City Agriculture Office mihulagway nga apektado na ang mga pananom sa grabing kainit karong panahon na. 28 na ka mga barangay o bukirang barangay sa Dakbayan Sugbo na batyaga na ang epekto sa El Nino. Gani 70% na sa tinubdan sa tubig sa bukirang barangay nahubsa na usab sa tubig. Ani ang report. Mao kini ang gibutyag ni Apple Tribunalo ang City Agriculturist nunot sa nasinating huwaw. Suma ni Tribunalo nga grabing napiktuhan ang mga pananom sama sa mga utanon o kabuwakan. Gani ato sa pagbisita sa Balitang Bisdak sa Barangay Sulun 1, nasaksihan ang halapad nga kadaot sa mga pananom. Sama nining litos nga wala na gyud mapusli kay nangalaya na. Ang mga bagyo beans wa nakabunga, mga punuan sa kamatis nga tumba na usab ug ang mga bunga ana-ana sa yuta. Gikumpirmar sa City Agriculturist nga ingon usab nini ang kaumahan sa 28 ka mga upland barangay. Hinoon bisan og preparation season pa karon apan duna na mga nananom nga apektado sa huwaw. 70% sa tinubdan sa tubig sa mga upland barangay mihubas na. Gawas sa mga tanom apektado usab ang kahayupan kay wa naman sila masabsab sanglit. Nangalaya naman usab ang mga sagbot. Padayon pang gisusi sa City Agriculture Office ang kinatibuk ang danyos nga gimugna sa El Nino sa mga kamahan sa kabukiran. Ang kini karong nagpadayon no nga kainit sa temperatura nato nakaapekto gid siya sa ato ang 28 upland barangay sa Cebu City. In fact, sa ako ang gi-mention ganina, it's around 70% na gyud sa water sources from elevated areas ang wala na. Subay nini mo pagawas og 12 milyones pesos ang syudad alang sa apektadong mga mag-uuma. Gamiton kini sa pagpamalit og mga punduhanan sa tubig. Magamit nila nga makuha ang tubig dito sa ubos pasingadto sa ilang kaumahan. Maunang dapat kato nga mga water containers will serve as their kanang butanganan no in the management of their limited water resource. Samtang giawhag sa City Agriculturist ang mga mag-uuma sa pagkuha og insurance aron mabayran ang nagadaot nilang mga pananom. Adunay mga teknisyan nga moadto sa mga umahan nga magdala na og form nga ilang kapilapan. Sa City Agriculture Department, sige nami og panguha og application form sa mga farmers. Kay imagine libre kay of course so that they can bounce back ba from their losses. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.